Hello mga gandararat. Kini nga video ako amo ning gihimo kay mag 1 year na mi sa Saudi. Yeah. Anniversary. Happy anniversary Jen, gandararat Jen. Chaka. Happy anniversary ka gandararat Jen. Gandararat Maris. Diba? So, ako alang ikuan ba nga. Siyempre, mag 1 year naman ta. Gusto na ako ito bang balikan tong sa una katong paingon ta. Balikan. So, before ana, pasok sa ato ang intro. Hello mga gandararat, welcome to Gandang Maris YouTube channel. Please follow po sa ko ang Facebook page, Gandang Maris, ug sa ko ang TikTok, Anay Halwa 007. Pero pag bago pa ka sa ko ang YouTube channel, please naman mga gandararat, pa-like, pa-subscribe, ug please hit the notification bell para ma-update ka sa ko ang mga video nga bagong i-upload. Salamat! Unsa may imong na-experience ka itong paingon ta sa unsa imong gibati kay para mo share ko sa gibati itong paingon na ta sa airport kay sayo kita nato ning lakaw alas 6 ba ta? Lakaw? Oh, alas 6 sa buntag. Alas 6 sa buntag no, alas 6 sa kadlawon nunya wala pa mi kay tulog kay atong pizza December 23 nagkuan pa mi ga swab test nagkuha pa ta sa atong results napaswab test basta no. Tapos, marag ang result, gipasa na ba ito nila lang na lang? Nalimot naman ko. Yeah. Sa to? Gipasa na lang ba ito? Pagkakaroon ta nag-swab test na din ka Oh. Di ba? Ang ato ang swab test bag, hatod na lang ba ito sa update? Oo, ang center naman din nag-report sa office ato. Okay. Kaya kilap to ka oras 12 hours yata. Lagi na, dugay magudbog kayo. Naman ito yung limit siya kung kuan. Tapos, Di anang gabi i-party, no? Party sa accommodation. Ay, i-advance ang party kaya maglarga ang tag-24. Oo, di ay case. Dapat sa kuan to siya dapat sa 24 para to sa Pasko nga party. Then 24 na to. 24 ning larga man mig 24 mo to sa 23 sa gabi. Kaya maglarga ang mga artista o 24 i-advance sila 23 ang party. Ay, ginoo ko Lord. Ampi lang mga artista. Abi bita. كاميرا تديك 15 ريال تاخذ واحده Wa فيصليه jud ni tulog ya. Halang kay akong mataay din. Abi man gud nako alas 11 magutunog binako og kanang عم شو بدي اسرع Ato عليك ta dito فيصليه بس mga alas 10 ano ba. So sige 3 hours a day before ang party. Sige hingos. Sinsya na mo guys, kaya ano, bitaw, Pag-sinus, grabe, winter diri karon tugnaw, kay tanan og dubli-dubli na kong sanina, oh. Tulo ka sapaw. Then, mo to atong balikan. Paingon na mi sa airport. Tapos, unsay mo hang gibati atong rarachi, syempre. Ako, naka-experience naman good ko og abroad, katong pakuwit ko, tapos ikaw, first time ni mo diri. Wala ko na frozen na. Ay, magugo guys ka na. Late akong reaction. Pagkakaroon sa actual nga hitabo, true, kuan pa ko na ka ng pag-adik. More loading pa kay ka. Floating pa kayo. No? Freeze ko ba? Freeze. Floating kayo mong kuan. Kahuman na, pagsaka na dito sa aeroplano. Ay, nag-tiktok, nagtulo ang luha. Ay, mao? Wala ko kita lagi sa mong TikTok ato yun. So, di mo pagkakita nga naka sa tubangan. Dili ba? Wala din mo gi-upload? Naa sa TikTok. Ay, mao? Ito sa TikTok na. Katong nakuan na nawala ni mga TikTok. Then, ako ato wala man gigikuan ato. Ay, wala man gigibati. Kaya syempre, nakaagi naman good ko abroad mo tong murag chill lang kay ko. So, mo to nga. Manila to Bahrain. Dayan. Lagi niluduman. Pag-abot sa Bahrain. Pag-abot sa Bahrain. Oh shit, madisgrasya. Di na to barin. Ay, Diyos ko Lord, dump truck. Sa Malaysia eh. Mao to guys nga, ning hunong mi Manila to Bahrain. So, pag naog na mo sa Bahrain. No. Yeah. Na ako'y nahimutan kay nalimot yun sa pagtawag sa Bahrain. Dili naman tatagot. Gani ba? Bahrain, Nalimot. Bahrain. Dili na kay numdum lang ko ba nga nalimot yun sa pagtawag. Dili na ko nagutana sa tabok na. Oo. Nag-Bahrain mi guys, tapos nag-Jeddah, tapos tabok. Oo, Abot na inana dili mo sa ang Tabuk. flight ka kuan mi kaduha mi ka connect. Pag-abot na magtabok, mga 1 week na. No. Naguna mo na ako pakusin sa ganito na ito. Kalimot mo ko eh, sa kadaghan na itong ginaugan
بصوت على الاولاد كده ما في كده. Then guys, ay nanay mo siya. Pag kuan, sinsya na mo sa mga Joy Barons. Mungguloid maningid siya. Tapos guys, mo to na, pag abot na mo og baring, ito may nagtagad mi dito mga 1 hour ka ta dito. جاهزه سلطان بالله خليك جاهزه. Dali, 1 hour no? 1 hour mi. Tapos pa kuan na pod Ay, mi. dili eh. Saan lang dayon ta sa Bahrain, sa Jeddah. Sa Jeddah ta mo na lang mo to gipangita pa dai nato kung aha dapit ang kuan ang terminal pa Jeddah. Then pag abot na mo Jeddah guys, انا ito na. رجال وراه دوام يا سلطان عشان ما يجي. Upat ako katulong mo gid tani sa kayot sa kay Jeddah pa ingon diri pa jud ay tabok. Then mo to pag abot na mo Jeddah guys, nahimuot ko kay nay nagtagbo sa mua. Pero mas kuyaw si Gandararat Chen kay ipangitaan siya corona. Ipangitaan siya corona. Nakuyawan kay siya. Ipangitaan siya corona. Siya. Siya. Sa immigration man to no? Di ay guys, dili ang pasabot din nila is katong vaccine na mo. Sa vaccine ba nga certificate. Yan siya nga nang ingon tong immigration nga nabro siya corona. انا ما تدخل على طول بروح لك. قلت لك يا زلمه اعتمد لك عشان تقول انت ولا عندك دكتوره جاهزه ولا ارجع لك ما شاء الله عليك. Quarantine mga dito 15. لا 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 خلاص انت قلت لي من ماشي الدخل من الدخل على طول بروح لك. ما قلت لي ماشي تخصص. Punuasan corona. لا انا طلع لي فيها Ipangitaan siya corona. So to guys nga, pag abot na dito, manami dito. Nakuyawan mi ginay tao ning tagbo sa والله mua. بعتمد عليك والله. انا جواب. يقول انا ما Wala بقدر. una nang lasa ka tanan na naliliya. يا هذول هوي Gidala sa mong picture. Kuyawa lagi kayo nako. والله شوف انا دائما Dala-dala picture na mong duha pa jud. Kato pa jud pa murag paingon na ta diri no. Nga picture na to. Sus kabuang lagi yan. Gawin mo disgrasya mo gito. معلش كنت عاوز ادق عليك وانت دقيتي بس قال معاهم مشوار من دكتوره بناخذها من التخصص. Ito rin tiwason niya dito kayo. Paabot na mi sa mo ang salon يا ابو guys. البراء Guys, mo nin dami. Salon. Sarong baho. Naikig baho na. Coffee shop. Labad ka. Baho agad. Kuspuro nga. Sindihan. So, pintar sila yun. Sarap it. Nakahugas sa itong buha. Damak. Bandal sila. Sila tanaw limpyo kayo, no? Margilisan lagi ang tiles yun. Abog. Abogin kayo Ay, man. kumita. Kumanal na. Iyak, sumba ko. Pwede siya magsuhol dito sa laki. Madaot ang beauty, guys. Madaot ang beauty. Ihaming palimpyohon. Hoy, guwapa niya. So, ay, ginawa ko. Kaugtas. Daghang kig mga kuan man gud diri karon kanang apprentice ba. Kanang eskwela bitaw sila og mga hairstylist daw kunuhay. Nya. Ginawa ko. Himuot ko kay kami pa'y tudloan nila hoy paghilo mo mga estudyante pa mo ingon ko mukhaon pa mo daghang bugas usa mo kabalo mo sa mong gitrabaho mo pag eskwela ninyo tapos tudlo mo sa mo maldita ba ninyong lula. So guys, among ipadayon diri nabot namin diri sa salon. Wala pa mo mga kauban. So ato na itong ipadayon sa Jeddah na ta. Na nagsundo sa tua. Tapos natulog man ta dito. Mga pila ra ka oras atong tulog dito no. Kay prepared na pod mi. Ito pa sa agency. O gani dito sa agency. Gisundo mi at ay gisundo ta atong laki dito na ta. Kaon ni Baba. O gipakaon ni Baba dito. Tagalan mo yan siya. Yalla, akil. Tagaan mo may plastic.
No, first pamanggod ni Joe, siya kailag Bukan supra. sa lamisa. Hindi sila mga Dali, ingon kay, excuse me, ma'am. Si ay Katong sa kuan, katong sa unsa ni sa tisda. Oo, natingala siya guys kay nagkuha man og kanang kuan kanang sofra ba. Dayon, gibubo dito ang kanon og ang chicken tingala siya. So man gibubo. Pero ako syempre kabalo naman gud ko. Siya kay first time niya nagkatawa ko. Naniid ra day siya. So, mo to nga pagka manamog kaon, gidala na pud mi atong sa ilahang balay jud dito mi nagkuan pahulay dito mi natulog dito mi gimuan ni baba og unsa ganito yung gimo sa to Tawakal la. ay tawakal na kay napamanday to tawakal na COVID pa man tugod. oo then mo to mga pila ka oras ning biyahe na pud mi para airport na pod para Tabok to gihatod na pod mi dito Allowance sa? Oo. Sa katang na to. ala anak gyud sus guys abi bitaw ni mo no mga di ra gyud talawan duha nabalaw mig Ginoo ko Lord nagtuyok-tuyok mig pangita atong to dapita tong unsa ni kining para Tabok no dugay kimi sino ko nakita kong bagtak pero may na lang kay bisag aham ta mo adto pabalo man ta mo tana mo to nga Giyat, kuyugan mo sa atong driver. Indiano to ambot sa to siya bro Indiano o gikuyugan dai mi ato niya pero Kuan siguro to Bangladesh. layo lagi kita to gasuroy-suroy lagi lakaw-lakaw lagi ta Kapit ta mga late ato kay ang siya pud nga naghaton nagsige pag tabi dito lagi sa pero di ba gitudloan ta pero layo pagid kaayo atong gilakwan kita randuha wala na to siya nabalaw patag pangita kung asa dapit galibog ta kuya kayo nung inana ba dito o daghan man jud Mabiyaan ta. daghan man jud na kuan inana daghan mag naka inana bitaw nga na nabiyaan sila kay tungod sa unsa ni wala sila kabalo pero og di kami di man jud mahimo mo tana man gyud ta kay para di pud ta mabiyaan then mao to nga pagka kuan na naka biyahe mi nagtagad pud mi dito pila ka oras then biyahe na nga gamay ang eroplano pa kuan Jeddah to Tabok mura ra pud Manila to pero dako man pud ang Manila no pa ingog Mindanao no dako gamay lagi to no Pacific nga kuan o kanang local nga flight. pero katong paingon bitag Mindanao to Manila Katong dako man Cebu Pacific inato mo to kadako. or gamay lagi kay pareha ra ba Inato kadako Ting sakyan to sa pagadian. mura man gud og gigamayan ko atong diri siguro gigamayan ko diri kay sus na unsa puno magug kay ito no nya puro laki puro jud laki ambot gamay ra gitang bayi nakasakay no puro jud laki ay grabe pus nya mga humot kay humot kay yung tapad yatay oy di kay hion kay ko latigmay no ning paso gyud ko sa tunga bala man diha lantaw sa ko kay hion na kay ko nya langad ako Pwede ko nang kaihi ato yun. So, di ko kaihion. gikag Pilipinas mo ka kaihi no Bisan sa agency gani wala pa nangihi ko dito na sa balay ni Baba. oh dito na gyud ka bitaw ako kay nangihi ko Pero oy. pala inom kay kung tubig ikaw. Oh. Katong Pala ihi. pakuan ko katong Manila to Bahrain nangihi po ko. Wala ka bantay nangihi ko. Ngihi ko tapos pala ihi jud ko Bahrain to Jeddah ngihi po ko dito sa Pinaka-hours to. Katong biyahe pa gikan sa Pinas padulong sa Jeddah. ay dili na Bahrain hinuon. Pila gayon nalimot naman ko yots. Mga 11 hours siguro. 10 man to ang Jeddah, ang Bahrain o Manila. Bahrain Hours. 10 hours. Tapos ang Isa ka oras sa Bahrain to Jeddah. isa ka oras ra no. Dahil ang diri po isa ka oras po siya. Inanak guys amo ang biyahe. Kapoy kay sa tanan layo kayo ang Tabok Ginoo ko. Mo nang gitawag sa Tabok kay Tabok gyud katulog gyud mi nagsakay eroplano gikan sa Manila to Bahrain, Bahrain to Jeddah, Jeddah to Tabok. So pag abot na mo dire, Kurog-kurog ang mga kurog ang mga bayot. Kaya sa Jeddah, dili kayo pagtaw guys. dili kay siya tugnaw. December 24 man among biyahe. Dili kayo siya na nakabugnaw Kakuan. ng Pinas mag... Oo, dito Winter. simple ra man kayo sus. Pero pag abot og na mo Tabok, dire Bugnaw gadubli-dubli sa atong airport, jacket. paggawas sa gawas, pagkabugnawa pa man times.
Mura gi times 4 ang tabugnaw sa sulod sa Mumatay. airport. Pagka, ano, karon lagi, Nag-hit oh. na dito sila no. Karon lagi. Okay naman ang kabugnaw na. Nabaguhan lang yun ko ato yun sa iyang klima ba. Inani bi po itong mga pizza, paingon na ba, Lagi 24 no? karon. Mura na magun. Pag abot yun na mo guys, mura yun mig mga itoy, nga nanginahanglan. Pag katugnawa, hinoon kayo, sus, giahak lang yun, oy. Milagi gipindutan mi ni mudra nga, kuan daw ka na. I-prepare ang jacket. Oo, magdobli. Ang sa ito yung ingon. Siya, yan namin yung mga jacket na beside you kay very cold in Tabuk. Sus, tinuo, jud unya. Dugay pag yung tagisundo. Tabuk is the coldest in Di ba? Saudi Arabia. Dugay tagisundo. Nagtagad ta sa gawas. Nagtagad mi dito sus Ginoo ko Lord, murag akong nawong mura nag siminto. So, unya. Ikan mo siya na stay inside. Ano Nga nga, gawas guys? man ta kay kini lagi. Handok di sundo. Handok malibaba. Mo to guys nga pagkakuan na mga pila ka oras na hayag-hayag no biya tanong gisundo niya. Kuan biya ta naabot alas 2 na biya ta naabot. Alas 2 alas 3. Oo, ana. Alas 3 tapos naha gisundo mi nila murag alas 6 na. Alas 6 na yun so hayag na kay pagbiyahe na to paingon diri. Alas 6 mga tulo ka oras to dito or duha ka oras ta. Ay dili man yun. Ah. Nilakaw tag airport alauna. Ah. Atong flight mga 4 pa 5 atong flight. 5 o'clock. Napa dito akong ticket. 5 ba to? 5 o'clock ato ang niadto ta og airport Ngit-ngit alauna sa palagi gabi. kahit to. Ay kadlawon. Ngit-ngit pala gitong ni Anhit ano? Moy paghayag. Mm-mm. 6 naabot ta diri mag 6. Mga 45 minutes ra ang biyahe. 45 minutes. Then, mo to nga, pagkakuan na, adto na mi dito sa balay. Sa amo ang gikuanan. Tapos, guys, mo yun ni nakapait kay gipanhi jud mi og December 24, Paskong Pasko, unya, nag-open ang salon January 1. New O, di Year. ganahan mo. Naabot Pasko ni Duty New Year. Oh. Giingnan bito namo nga pwede nga mga 28 na lang nimo kuan mo anhi dili gid. Kinahanglan nga naa na gid mi diri. Mao to. Pag anhi na mo diri giahak lang. Naghigda-higda pa mi dito sa Atat na maguto si Madam kay isa ka tuig na siya pinaabot sa dugay daw kayo. isa ka tuig sig pinaabot sa mga iyang mga beautician Nag-process mi 2 months ra ba ya? lagi no. Paasa pa kayo Kuan mga man gud agency kaning po. dugay kay sila nakakita ba og kanang beautician ba. Pero okay ra gid po siguro nga para diri gid mi kay kami may bunutan. Mao lagi pod na. Sa kadugay nilang pangitag beautician ilang nakaplagan magician. Ang saan say nakaplagan? Magician lang nakaplagan. Dili beautician. So guys, mo to sa ato ang part 1 sa ato ang dirita sa Saudi. Det var helt Next forferdelig. part 2 kung unsa mo ang nagian diri.